suspected. Bueno, mga higala, mga kasama, atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Benigno. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, atong magtatampo si Benigno. Kini ang problema, no? Lahi ra kay nis inyo. Kaya ang uban na problema sa kwarta kay wa na ikagasto sa pagkaon. Pero kini ako na problema mi kung usaon na mo paggasto. Pero aron ninyo yung sabta, no? Ang ngano nga ingon ani. Mao kini ang mga panghitabo. Pre, sarap na. Pre. Oo, kisa may emotion mo kanta, pre. Mas Pedro kay lakaw man. Ikaw lang kanta, pre. Ya, wala gitar-gitar. Kida mang Pedro gitar. Di man niya. Kaya ako. Sige, pre. Kuan, minus one lang ko. Okay na, may pa minus one na lang ka. Di ninyo, di mo pala consider yan. Di ko pagkatao ka, Pedro. Ay, suway ko ng minus one. Di ko mo, Pedro. Makuha ba niya ako, Lakaw, ligis Pedro ni lakaw eh. Kadi yan, pe ha. Ako siya, ikuha na akong cellphone. Kadi sa kadi. Okay, mag-cellphone lang ha. Ay, sige. Suway ko na. Kani, pre, ako i-play ha. Larga. Ha? Okay. Kanila? Magusgan din ako, pre. Kaya. Kana. Oh, it's crying time again. You're gonna leave me in your eyes. I can tell. But sakto na, pre. Nero ka, bro. Sakto. Tuwa sa, pre. Sakto na. Saan na magpatay, pre? Patya na, pre. Patya na cellphone. Pusan ko na yun. Ita, cellphone na. Di magakuha si Mutono, pre. Mulagi. Pati ya cellphone na. Sige lang, sige lang. Yung mga pre. Benigno. Uy. Ihatod ako sa Inday sa eskwelahan, ha? Oo, sige na. Pagmotor lang mo. Kay tuwa po na akong partner na ito sa taxi. Tuwa mo niya. Yung schedule mo umapon. So, habal lang sa manay. Dong, sige. Alis sa mi. Sige na. Uy, Ricardo sa mga maestra, ha? Joke na to na yan. Pagtarong Benigno, ha? Tingaling inig mata ni mo. Mahibong na kagawa na kay tumoy. Pagtarong baya, gyud. Dindin, dali na nak. Ito namin, tatay. Sige. Amping, ha? Pastilan, pre. Ganda ko nagis kailan, pre, no? Asa may nakalahi, pre? The life is changing. Kaya to, pre. Kita, ako, muskwila ko. Maglakaw rito ang kumpano ng eskwelahan. Bisag layo kayo. Pero karon ang mga bata, bisag doora, magmotor na. Mo din ko ka mag-eskwela to. Uloy, kay naglakaw naman ka. May pahuwag kay kapoy mo kayo linakaw po. Bungot ito, yun mo, pre. Dindin! Nay, Dali na sa tatay ni mo. Si Ray mo din mo sa eskwelahan. nanan si tatay, nanay. Nana, ganito na sigig busina. Sige na, imong bawon na nasgawa. Ay, nasgawas imong bawon na diha ha. Nanas imong bag. Salamat, nay. Ingnas tatay ni mo nga regards ko sa maestro ninyo ha. Oh, nanay. Sige na lagaw na. Kiss, nanay, pi. Sige. Sige na, amping ha. Ito na ko, nay. Amping! Sa pusong-puso ay Nanato sa inyong eskwelahan, nak. Di ako ni mo yatod sa among room, tay. Ikaw na lang ato, nak. Katulpal naman kasi inyong room, di ba? Nga na may kitugod sa nanay. Ano man? Ipaingon ang regards ko no siya sa maestro na. Baos po na. Sige na. Ay, ito itong nanay mo. Kumidya na ito. Sige na kay Mama Zahiro pa ko, nak. Ikagabi mo ba na ako ini kahapon, tay? Lagi on to. Basta kay ayaw paggawas, ha? Lili alam ko des may gate. Nakita gani ka ng taxi, may parking nas gawas. Anak ka magawas kay ako naman ang niabot. Magkuha ni mo. Kasabot ka. Oh, tatay. Sige. Arin na sa ko, ya? Isa ko, tatay. Sige, baya na.
lugar diha palihog dong kadang na iro. Tungod na ning iro. Oo, sir. Pamilakos ka. Dito ra. Iyo, kasi Dito ra gani. Milakaw mo ko ng iro, sir. Ako lang isundan ko sa siya hunong. No, iyo, makamunong ko tungkol. Panahan ka dito, dito. Oo, dito ra dahil. Bida. Milakaw tungkol sa iro. Milakaw mo kong iro. May iro. Kanahan ka, baby. Diri lang lugar lang ko diri. Sir, plitin ni mo, sir. Ha? Liti. Sulsulumin. Ha? Sir, plitin ni mo, sir. Isibad na na. Hoy, Sir Upaw! Nakakatawa na. Kaupaw lang eh. Recorded by X Thunder Gaming. Kasayo gud ni grahing Benigno. O pa gani alas 12. Ay, basig gutom na ni. Ako sugaton. Sapo ito ka itong upaw na. Di ka niya mo kung kita pa sa iro. Ganda ng malas sa pawa. Benigno, sayo ka lagi ni grahe. Gigutom ka? Ay, di kay gutom lang. Sapo to ko. Pagsuka dito rin kay. Kaon ko. Mas magwahan nga akong sapo to. Unya, nakahapit kag sudan. Oh, na sa taxi. O, baka lang kay. O, sige. Tiguwang naman yung bana na ako. Sa puto naman kaayo. Kuha na akong sudan, be. Asa man niya gibutang? Oh, uy. Na may gamayng bag? Iya ni? Murag di man ni iya. Kawa masukot makabantay nga may bag siyang ingon ini. Kinso? Hoy, ginuo ko kadaghan ng kwarta. Man nililinibo. Unya ka baga. Murag usa ka bandol. Ay, padalay na kay gutom ako. Oo, dong. Asa na yung sudan nga imong giingon? Ay, dara di ay. Diin mo siya di kwartaha, uy. Diin man itaw ni niya, uy. Ay nga nung gisapot man ka. Ay, lagot ko itong katapos ng pasahero na ko. May kanaog dito. Mong plite. Nga naman. Gusto ko siya nga. Alapas. Ay nga nung gilapas man sa nimo. Ay nga, ngayon man siya nga hunong tungod anang iro. Niya kimalakaw ng iro. Di tagbo ko sunod-sunod sa iro. Bubuas sa nimo Benigno, eh. Hay, may pag mag-drive na kakabal-habal Benigno. Mawa ba klaro nimo, eh. Oh, ako naman mo isad on ni Ron. Ambot nimo. May lagi di kang wakabayre. Ay uplo ka man sa di ay. Ay! Wow! Daggan ko na niya lay. Nangumpra ka? Ay, unsa di ay? May kaya ka noon na sa kapangumpra, no? Angang, unsa man di ay? Pero, time sa, diin mo ka. Oh, Uy, ay nangita nimo, oh, adwas to. Tiwasong ko panood sa ref akong kinumpra ha. si Paridox man, Ron. Oh, Paridox? Wadi ka mo kuhan trabaho, Ron? Kawa pre. Yan, gipahapit ka na ako diri si ma'am. Sabot ka pre. Gipahapit ka na ako ni diri ni ma'am. Sabot ka. Nga naman ko naman. Na may tao dito nga nangita siyang bag. Nibilin ko no sa taxi o gimong taxi ang yung giingon pre. Ang 003. Oh yeah, gawas gini ron. Mo ba? Ato aras ma'am pre. Patuon ka karon dayon kay nagsigi pag panawag nimo. Pero wa mo ka makontak ngano kuno ka? Hindi mo ka makontak. Ay, nalubat ko. Amo ba? Ato lang pre kay naguwat to nimo sa ma'am og katong tagiyas bag. Oh, sige. Ako nga to, pre. Salamat kay pre. Asa ka? Matos grian kay ipatawag ko kung madam. Nga naman? Na ako na nangita siyang bago niya akong taxi ang gihon. Wa man ko nakita dito ba? Kuan. Sige, ariyan ako na ya. Ariyan ako. Hala. Dili ka katong... Hala ka pong baga nakit anak ko ano kang suit na kwarta. Di ka tumakbo. Di pa malit na ba na akong kinumpra na ako karon? Patay. Huwatan lang nato sila kadiyot, sir, ha? Padong naman sila nga rin. Bida, ganina naman ko din ay. Wa gyud ko kitang timo gidaba bida. Ang gigutom ka, sir? Hala, wala ba may makaon diri, uy? Oh, naaman ko'y bouncer, kaya nalay ka na, oh. Ay, Sige, oh. Unsa man ha? Unsa di? Ay, ako man kuning snack, sir, unta. Pan ragod ni, pan bahog-bahog. Ba ay paborito man anako. Ay, mo ba, sir? Silang timinga di ay, no? O, sige, sir, para dili kalaayan ba? Nya, gigutom man ka.
Kan ana lang na. Oh, ang mukha ko ani kay daw-daw kong naghuwat ni Bombina gilunusan siguro. Dugay-dugay na ko nakauna ni Sampana. Sige sir. Wow, kalambi ano ba ni? Ay, pagkada ko kaon lang ni tawana. Oh, Mrs. Kuan ba kaning wa tay? Basig matukan ko ba? Wa tay padamo gani. Ay, kadiyot ha. May kuha ko sir ha. Kadiyot lang ha. Nahak ba ni tawana ha. Kini ko spinik no. Nita gid pada ilisan ha. Nanay. Karon pa naabot. Kagasto ra ba ng ungkuan nila? Hasta nga akong pan bahog-bahog na diskuhido pa. Pagkakidot. Mr. Napahat, muna siya ang imong nasakyan nga nahabilan ng imong gamayng bag? Oh, ikaw? Usig ka man ang mata nimo, hangan usig ka ng mata nimo. Anong lig? Siga nga. Siga man ang upaw mo. Uy, binigno. Kabawa kag batasan, ha? Madam? Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man ka binigno? Wa man kay respeto nako nga imong manager? Ingon ana imong ipakita sa ato mga pasahero? Ay, naglagot ko ng tawa na, madam. Misakay na ko niya. Wa ko plite. Wa mo plete. Tinuda sir nga wa ka mo plete? Madam, unsa kinsa may ganahan plate taon lapas kay kog ugan taon, porti na kong layo ag lakwa taon, gilaktan ako, porti layo. Nga naman na binigno. Hoy, Ang istorya mo ko niya, samtang nagdagan may para siya. Ingon siya. Ngayon, lugar anak palihugdong, ihunong tungod na nagbaro nga iro. Mga nagsulti niya na ko. unya? Ingon siya, ihunong tungod anang iro, di ako gihunong tungod sa iro. Unya kay milakaw mang iro, di ako gisundan, ugasa. Midagan man hinoon, di ako gigukod. Nganong gigukod man imo? Ingon man siya nga, ihunong tungod anang iro. Unya, sao man ako paghunong tungod sa iro nga, midagan man iro. Tagbang ko di mo, nalapas, sinoon mi. Ginuot ko. Siya pa yung masuko. Siya pa yung wag mong plite. Siniswerte na siya. Upal na siya ko na. Hilo ang binigno. Paningil niya sa bayad man, paningil na. Paningil niya sa iyang plite. Unya na. Unahaw sa ito katong iyang problema. Nabilin ko na niyang bag sa mong taxi. Wani mo mahipos? Na, wad ko may bawa na, madam. Wad ko nakitang bag sa akong taxi nga nahibilin. Kaya kung naapa, ano ko itong di mo na ko i-deposit din sa opisina para kung naay mangita, naara, makuha nila. Wag ko sa ko kay bawog. Siya bit, tag-iya sa baong bag. Kaya bilahos ko sa lakaw. Wag mong plite. Be. Tanaw na ito imong taxi, be. Binigno. Sige, ito, tanawan ninyo. No, yung zaman ma'am, nakita ninyo. Kaning diin man di ay nimo giputang ang imong bag, Mr. Napahak. Diha ma'am, diha. Oh, niya, wa man lagi. Ikaw no? Imo buhatan og sa. Wa pa ka mo plite na ako, imo pa cukup sa nginlan. Ingal pakatag may derong Binigno, hoy. Makaduha ka na, ha? Last na lang, ha? Bantay dyan ka doon. Ay, makalagot mo ka, lagot ko. Wa pa dyan mo plite, niya karon, sa nginlan ba niya? Grabe ng tawa na. Asa kong hustisya ni? Ha? Asa hustisya ni, madam? Asa ba ni? Dito na ako nakikis imong taxi. Abi na kong imo na. Inak, mao ni gipakita itong ang soda ni. Mao na lang na, kaya ako magikumpra ang uban. Ha? Muna ko problema karon. Kaya wag gimonsulti na ako ang asawa nga may nakita din siyang bag. Kanya gikuha o wag simonsulti na ako kaya nagtuon siya nga kuha to. Karon usaw man rin ako. Pawang sa kumuuli. Kanya kuwangan ng kwarta, kuwangan ng sod. Usa may bato na ko ano eh. Palawag tabag itaw ko ninyo. Usa man ko kamang pasulti ko. Binig na. Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Dodong binigno ati pres. Binigno. Kanis binigno ati pres butan na siya pero diha ko siya pasahero ati pres nga nisakay niya ang nahitabo ka na ba ang parehang kanang mulak anak ko diha honor ko iro kay karon
Tungod lang ko si Ro dong. Dilakaw mga Ro ati pres. Yang gigukod-gukod na. Sige kay itungod mo si Ro. Mao to nga paghuman na saylo na mo Ro. Layo naman kay pasayro ginaogan. Nanaog lang iya pasayro. Wa mo plate niya. Ang naitabo ati pres ang bag sa pasayro na bilin man. Unya pagkabili ni reklamong pasayro dito sa ilahang opisina. Karon kay ningon siya wa na ko mo kung kitag bag. Dito rum siya ang asawa ati pres. Hala, gikuha Nakitaan di siya ang ay. asawa. Oh. Nakitaan siya ang asawa dito sa taxi niya mo nang gigasto ang kwarta. Unya na problema siya kung saan na ako ani iuli pa ba na. Bayran, oo. Bayran. Lanoy kay may bawa niya, di ba? Lain kay Sana niya adong oy bida sa di mo sana sa kato pasayro nga do bitaw gibili. Gano masang gibiyaan man niya, oy. Matod pa nga din dong Rainbow Race mga awat pa nga. Bitaw ay dong abilig do sultiis tinuodong ing na nga Wow. sir. Ako sir wag yung ko'y kalibutan kayo sa ako pakibaw nga gikuha man sa kong asawa ba to nakiglalis ko nimo kay wa ko kita. Paguli na ko sa bahay dito man sa kong asawa. Ang problema ati pres no din to no. Dili, tingali mo to, pero ilisan yung kwarta. Ilisan lang na nimo dong. Kwarta, man to, Pilay sud oo. ato pangutanay mo asawa pilay sud ilisan lang nimo. Ba mo sa may ato mayaw-yaw or matambang na to ani niya ba magalingkod gyud ka diabe. Kung atong ilingi diri sa Juan 8, versikulo 31 nga ri sa 32. Busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kun tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Kana Karon, kinikingon din sa Ginoong Hesus nga kung tumano ninyo nga ako mga pagtulunan. Una lugar, ang imong asawa, wala siya katuman parte sa mga espirituanong gimbuhaton. Ngano? Wa gyud siya mapebaw nimo nga niabot na og ang taxi nga ibot niabot nga imong gimaneho imong gida dunay bag wa siya mo sulti karon sultihan gyud nimo ang tag-iya og eksakto katong gingon ni Goliath nga wala kay sa kay imong asawa maumay ni kuha sa bag. Oh anak gyud. Ang imong asawa dunay gamay nga pagkulang. Sa ako nang gingon karon gingon kadto gingon ni Ginoong Hesus dire nga tumanon ninyo nga ako mga pagtulunan mahibaw kamos kamatuoran. Sulti na lamang unyag pilay na gastos sa imong asawa hangyuan na lang nga inyong datadataan. Tahan na lang gyud. Oh. Tahan na gyud. Ma'am. Naay na sobra diha, 1/2 ba, 1/3 na ba lang ka, iuli lang kaysa dili mauli. Mao. O, di ba? Pero ilisan yung buok na O, datadataan na lang, mahimo nga. Kuha. O, mahimo nga adto mo imong ingno na ang inyong manager nga kung pwede adto siyang opisina o di ba adto mo sa barangay aron tambungan mo sa barangay captain kay basin unyog mag-inirita ang si tawag mag-init ang si tawag ang mag-init Irita. oo ang tag-iya apan ang imong asawa sulti yun nga naa sa sayop og dapugon ka inday wa di ko mahimo oo kay ngano man ka musulti tinuod rin gingon rin ginong managit po unta ang asawa, oy. Dong imo ni dong. Maubitaw nga nakalapas siya kaning gisulti na ni Ginoong Hesus usa pa sad kung naigugma ka sa imong bana dili nimo itago. Dili nimo itago kung unsay kay panang nabi uban natin pres kung makakita kag kwarta niya mo ihuli painungdan ka. Either tagaagag tunga or 1/3 or 1/4 painungdan ka tungod sa imong bulawanong mga gibot. Lapit taga mo uli nga mga taxi driver sa tong estasyon lano. At tinuod tuloy attorney mo sa linder kung sa mga nabiyaan. Amo ba kay ibam kanang mingon lang okay ra kanang ang mga papilis na kung kuon kay importante kay ni. Pila may kwarta di mo na kanang 5,000 kapinto ati presyo sige imuan lang na. Ay, di lang ako Ay, ka di lang naman ako. patilis. Oh. Importante kayo. Okay, og na passport, visa sa panahon niya, tagbab kag linya og maparinyo. Todo may kinagisgotaan ako yung palanong dire Gold Palace Building patato Goliath kana magsigil di kog dali ang akong bank book na tagak giuli sa tao wala ba ko katimaan siya nga og kinsa ang buto ko kapasalamat mo ko ato sana minaw karon 11 na kato nakapunit sa akong bank book dapit sa may Santiago Street niya Kaya sa man na nahitabo. dito pa ta sa Gold Palace. Ay, tempo pa sa punday na. Oh. Sagli lang at least mo ingon ko nga daga magkita lanog daga mag yung maminaw nato nga. May kabam kay bank book. Oh, kanang naang giuli Ako nimo. picture gyud ako sa bangko. Giuli nimo sir. Ang gigian. O giuli nimo sir kanang naang unsay nga niong salamat kaayo nakalimot ko sa imongan Gold Palace pa mo ko patong usa tong tuiga na balindrilan. At kuan man ta sa Gold Palace 80 ta di balhin ta sa si pa to sa Gold Palace. Gold Palace ba kuan ba? Dili si Gilmore Gold Palace 1992 di balhin ta tribam. 89. Hala, oy. Oh. Amo, oy. Oh.
Mao na lang to daya ha. Sultiin na lang Sila kagool. Sultiin na lang yun. Atong tempo sapon. Oh, sultiin na lang yun. Aron malinaw ang imong kahimtang kasi nga nato sinir Benigno. Benigno. Sulti ang imong manager patabang niya nga wa jud kay sa ang imong sawa may nakakita og gasto niya wa siya man ang head. So limpyo ang imong konsensya kaysa dili ninyo nabuhaton di mo katuog ang maghayang. Kada na lang kumanana. Salamat mo sa kay tasan nga ingon maluwas mo sa inyong kasalanan ug maluwasad mo sa inyong kahimtang nga dili mo pasingilan kasi ikihaw niya minuon mo ug salamat sa pagpadala atong tulumanon. Kung ako ang puzzle, tiha. RMN